Kung na-experience mo yung pinakalami sa 32 years ng mga existence sa kalibutan, ano din yung pinakabati? Ang pinakabati gyud nga sa una nga pagkakuan sa akong mama nagbati jud kay tong kaagi nako Pinakasakit. pinakasakit. Abi na ko dili na ko kalingkawas itong dapita. Yung pagkamatay na ng mama mo. Ako nagatiman sa akong manghod 5 ka buok. Uy, Ginoo ko. Bali, ikaw yung tumayong ginikanan. Pagibiyaan mi sa akong papa. Alright. Nabot sa punto nga ang balay namo sunugo na sa akong papa niya naami tanan didto. Uy, Hmm. papatyon niya kayo? Or Tingala humog naman siya? natingala naman mi nangatulog mi mga akong papa gikan sa trabaho to don. Nang kuan ka nangatulog mi sa akong mga igsuon don. Akong ate ato nga time wala diha kay ato siyang uyab pa. Don kamera. Tingala naman mi nga gibutangan na maglangkay ni papa ang ilalom silong namo. Kay sunugo na mo. Sunugon may gani kay naa mong silingan nagmata alang alas 12 nangihi. Nakabantay kuan si papa gibadlong si papa gipanguha ang lukay sa ilalom. Kay sunugon mi niya. So, hindi niya siguro alam kung paano kayo bubuhiin pa. Mm. Or hubog siya ato nga time. Hubog siya ato nga time. Ginoo ko, uy. Then Pati yung hilak. nagilak mig taman gipamukan ako kumanghod. Then akong papa ato mao tong pagkakadlawon, mao tong pagkalayasan niya ni ani siya diri. Gibiyaan mi niya. Akong trabaho dito para mabuhi lang gyud ako kumanghod banghag daw kog mais. Parang naa lang gyud may makaon. Haluyan ni mo day, uy. Maghilak gud ko kay napagud mi gamay. Sina kay gamay. Dili na na ako'y manghod nga gamay. Oo. Pero naamoy gamay, kuyawan.